labaya, Ginoo ko. Ginoo ko. Ayaw labaya. Gikan ko nagsuroy sa kuan, panindak ko. Tapos ngayon nakakita ako ng pako. Ayan. Mangita pa ko pako, ari. Where's the pako? Nasa kasapaan ako, guys. Ay, ito lang. Kasama ko. Ayan, nakasama ko. Kumuha rin siya ng pang-ulam. Ayan. Manlasik ko. Eh, para na ako'y igata sa akong pako. Asa ka, Dani, may pako pa? Ha? Ginoo ko ni baksan dia, uy, luloy. Kitag anak dia, uy. Ginoo ko. Yan. Wala, ada baksan na ni. Ato tanahon sa unahan. Uy, nakadusmo ko. Tarong diha. Sinaaran niyo. Tadi dito sa unahan, kaya diha may dapit sa unahan nakakuha sa miyagi. Naging pako. Amang nga ng tapak mo. Ay, uloy. Ato kuan. Ato anhaon diya sa unahan. Kaya para maka kuan tagpak ko. Winidagan hagnaya o kwa. Pas. Hagnaya o pako kwa. Hagnaya. Para may pang-ulam. Ay! Aw. Ah! Aw. Sabi ako. Hadas. Sabi ako. Uy, Ginoo ko arang inita. Dali naman dito ang kapamiluyo. Ang? Ilang fly? Dagan ako pa ko. No, pa ko din. Diri minang ay, di arapak ko. Lah. May tambubuan eh. Lah. Murag may tambubuan loy. Dapat na yung tambuhan karon. Hala. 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 Saka loy. Uy, Ginoo ko loy. Tira. Daga na oy. Dagang kayo eh. Marag saluyot nga. Tira pa ko. Ayan, dagang kaayo. Pa. Sugok-sugok may sa kasagbutan, guys. Sugok-sugok namin. Okay, nangita og pako. Okay, amo na nilutoon sa buhay na bista, guys. Igang kay ko. Narao? Diri man minakwa. Diri man minakwa ni Agiloy. Pako, another pako. Ay, ang payong. Saban itang lola aning payong no wala ni. Ang pako. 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 Di na pako uy. Mga hilo kita na sa imong pako-pako. Pako. Ni dagan diri oh. Sayang lang diri kigilampas nila. Gisingot na jud kog maayo.
Hindi ako dahan kasi pako diri pero gi kuan. Gi pay kapakuhan dari. Pay kapakuhan, napay pako. Ayan. Pay pako. Ayan. Pako na naman. Pako. Paningot po eh. Sapa magud among giagian niya. Bakilid. Oh, panglampas nila no. Panglampas nilang pakudari. Di sila gakaon sa pako kay gilampas nila. Nabasa na jud ko. Basa na jud ko. Ang kauban oh. Si Loy Loy. Loy Loy. Mako may guys kay para tinulaon niya. Si para tinula. Si naman ko kay para tinula. Ay, napa. Ay, marami dito guys. Marami na naman dito. Ayan guys. Ayan guys. Oh. Ito pa ko guys. Marami na akin guys. Yan. Okay, nandito. Nandito pa ko. Pako lang ito guys. Dito wala. Masarap siya. Nang butangan ng lagyan ng bitsen. Diyos ko kainit. Init kaayo. Init siya guys. Gay, nibaksan dani karon. Tay. Paningot ko eh. Kuyawa ba dami? Ay! Oh! Kuyawa ba ani eh mag naamay magkuan. Naamay magdagan-dagan. Kurat punta. Isa na tretse. Kurat punta. Ay, day home. Dili lugar ni aw. Ha? Dili lugar ni Pako. Ini apa dili siya kapag ko pag permitiyo. Kuha lagi diha napay daghan oh. Pagid off. Sige tretse off. Ni kidan niyo. Wow kadala sa stand. Ano kidan guys, Pako guys oh. Nandito marami guys. Hindi na ko Tapos maghanap ako ng lubi para na ako'y panggata. Nandito guys oh. Marami guys. Na guys oh. Yan guys. Sirang. Hala. Maraming Pako dito guys. Pero Di alit na luy kay wana. marami naman Pako dito guys. Kasi guys. Talagsara kita guys kay agsimbuwag. Lagi ang lang bubungan guys. Haba talagang. Ag-unsa ang bubungan. Dito marami talaga guys. Masarap ito guys. Pag inulam nyo na guys. Parang ayong nagnanamnam ng ang sarap. Unsa? Na guys Ah, ka nag-agiloy. dano. Dani. Ah! Aw. Ala. Init kaayo. Lah, ay. May pako pa. Ayan. Pako. Pako.
Gata na lang ang kulang na. Gata na lang ang kulang nito, guys. Ayaw! Gikan ko nagtinda sa akong paninda. Kamuti cheese roll. Nya kita makupak ko. Yan, namako na lang pud ko kay para nay masudan. Naman lasik pud ko kay para nakuy. Baka na nakalatrot sila. Nakuy. Manlasik pud ko kay para nakuy gata. Dira guys, nagpamako ko. Yan guys. Hala, Ginoo ko ni talaaw sa kuan santol ni talaaw. Hoy, ayog labaya, Ginoo ko. Ginoo to. Ayaw Buang na ka na. baya. Ayaw. Ayaw na baya ninyo. Buang ka nga nung gilabay man nimo amaw. Amaw lagi Gilabay ka. kay para mapagkantang duha. Hoy, Anong gilabay? buang lagi ka nga nung gilabay nimo. Ako gilabay kay para mapagkantang duha. Hoy, Ginoo ko gilabay ang talaaw. Kapoy noon ko. Hala, wala tay lubi. Wala. Wa may kapanlasik sa lubi. Ginoo ko. Arang inita. Diyos ko. Ay, Ginoo ko. May manok. Lami ang manok kay palantigon. Lami palantigon ang manok kay para masabawan sa pako. Di man ako. Di man amo. Diyos ko. Ha?